Guys, wala na sila nakainom guys, oh. Ako na magiging. Akong balik. Mga batos-batos guys, wala nakainom mo, puro nangalipong na diayo. Oh. So, sa tinuod guys, kana mong busing guys. Okay, Tagiyaw Li Plaza guys. Yo. Tagiyaw Li Plaza. Oh. So, ako guys, ang Tagiyaw ko kasada yung makainom. Akong ginalang isang kasada. May tinuod oh. Yo. No guys, mga bata-bata ako na guys. Bata-bata ako nila guys, baka yung may kwarta guys. Amo. Palo sa kuhan, betol puti. Hindi mga guys. So, palo na guys. Bintol po. TV guys. Guys. 10K followers.